Sa muka, gidaanin jikoy, oy. Palitin ako magkaon gudam. Wala yung kwarta, koy. Kwarta. Kabalo ko na kay kwarta. Pampalit magkaon palitin. Nagugugod. Kung na pa yung kwarta, ganyan kung hindi mo na kita nagkaon. Wala yung kwarta, no. Mumaw ka pala kapag kaon. Oo na, maglaog-laog na ka sa kuha. Naglaog-laog, wala nang otro, balik uno. Gigutom po ko karon. Kung na kay kwarta, wala. Wala gani, no. Uti mo gani, sa ninaw, wala ka palit. Kasi na, oh. Grabe. Oo, tanawa, oo. Kuhaan mag-isi. Oo, gani, no. Nga na ko yung kwarta ko, ipurdoy no karon mo nang ay sinamok. Ang sao man nilo, nagigutom man ko. Oh, wala ka ba mo anak? Nangita mo kong pagkaon ko, kaya ako po, otro mo kong gigutom. Kailangan ka duulan dam. Sikar yun ako maduulan. Mau na, kasi gira kag salig. Asa naman ito mong mamang abrot-abrot kunuhay. Wa na ay girip siya nga mo. Mauna, kay nga sa palaran, bakit anang abrot, dagan kay mga bigao dira. Mo gani no, gibadlong nagina ko siya kay kusog siya magpapuok dito sa abroad. Mo nang ginugo siya nga mo. Kung gusto ka mga kaon, kuyog ko kay mangita lang ko pagkaon. Sige, mangkuyog lang ko si mo. Tara. Naroon na mo mga iroa mo. Banha tayo mo ha. Ngunit, amay ninyo. Sakto kay na hilo. Tuod na si mo mga iroa mo. Asa naman tapadong ani dam? Amo na nagbaktas-baktas tano, kay nangita tag pagkaon. Pagkaon nga layo na kaya tag-inabtan no. Kasi kuan kuy kay kabalo ko song diskarte kung gusto ka makaon sa bayar dira. Gutom na kayo. Oh, bro. Paano? Oh, paano? Pana? Klaro anak. Panos na. Panos ang yapon. Tagtiyan na na. Bago pa kayo oh. Oh, sige na ba? Pumunta na ko raw. Mubaba oy. Ugba ba kaon? Nanay kuan ba? Delikado na ba? Basta gibilin diri ah. Kapag delikado, eh lang gyud nga naunan ta ka mo hindi ka Grabe ka makaon. patay gutom po kay nimo oy. Pati gibilin nga pagkaon. Nimo ang magkaonon. Grasya ni ko, imo kayangan. Nabali grasya nga ibilin. Taka magkaon grasya yatag sa imuha dili ibilin. Tigaya gyud mo ay kumukaon ka kaon kung dili. Bahala ka ay di ko kaon na nay. Awa lang ron na di ma lagi madidok sa ani basta kaon. Nga magbibo ko kaon ka. Tuna sana bago ka mo istorya. Gutom. Kung di ka mukaon ko, uli lang dito. Di ba siya kumukaw na na? Hugaw pa lang inuuna. Go. Isa. Pero ikaon man mo. Ano naman day boss? Ako nagibutang dira kay para sa iro na nanay hello. Na! Tanawa! Tanawa na hilog kalang naog ni mo. Tabang koy. Tabang koy. Ay, siya ko ang gunit tam. Bahala mo diyan. Ako pa'y pasanilan. Wala mo na. Boss, tanawa na hilog ka ba? Awa niya. Koy. Koy, tabangin mo koy ba? Koy. Mato ko sa ipin ani ba? Koy.